Sa atong balitang LRG mga katropa, matot pa iro sa Oklahoma City. Dunay dulan 8 pulgadas nga dili nakakuhag Guinness record. Ato saron kini mga katropa ang detalye ni ining balitang LRG. Absent man si Lolo Amado ron. Aha ka aning tiguangan murag naghang over gud ni gabi Mato pa mga tropa, usa ka iro sa pamilya sa Oklahoma ang nakaangkon og Guinness World Record kumikan sa kataas sa dila. Niini nga duna nga kanunay nagdiwal sa iyang baba nga miabot og 7.83 pulgadas. Naila mga katropa ang iro nga si Ozzy, usa ka French Mastiff o Bull Mastiff mix nga iya ni Angela Pique ug sa iyang pamilya. Opisyal nga nakuha sa titulo sa labing taas nga dila ang usa ka binuhi nga iro. Sa dihang ang gitason sa iyang dila na pamatud-an nga milabaw sa Bloomington il nga iro nga si Rocky kansang dila gisukod og 5.46 inches niadtong tuig 2023. Matod sa tag-iya nga kanunay musiwil ang dila ni Ozzy, sukad nga ito'y pakini apan walay bisan unsang medical condition ang maong binuhi ug kanunay siyang gipahiling sa veterinaryo. Dugang sa tag-iya nga ang dila ni Ozzy dili sama sa usa ka slobber risk sama sa gidak-on niini. Yawan yung mga katropa no, kung ikaw daw mga katropa dunay 7 kining tawa ni 7.83 inch nga dila mga katropa. Ya masigirag si Will. Murag ganahan ka ni katropang Dong Jeff. Imong dila 7.83 inches pero tabadido ni katropang Jeff murag ganahan gud siguro ka. Agoy noy. Oras mga tropa, alas 6:46 na sa takna sa Kabuntagon.